so naata karon diri sa Windom, Minnesota. Ang likod is sana siya sa kuan diri, Butcher Boys or mga Filipino butchers gani. So nibisita mi diri sa ilang lugar, sa ilang balay, nami silang balay karon kay para sinati sila ba tagsa-tagsa o mangutana og mga questions nila. Mangutana og mga questions. Oh, kay para pod nga makatabang taba sa mga naay balak mag-abroad gani as butcher. So stay tuned mo sa video kay sa mga questions. Alright. A few moments later. Aliw sa uso at bilang ang kasama. Mas okay, ano Bin? Nalilimutan yan. Hindi naka-video na yan. Malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Lagi ko na lang sinasamahan. Tayo'y namamasyal, pasulyap lang sa iba. Bigla mo na kung sinampal. Sa kasi selos mo ay lalong minahal kita. Bali na sasamahan kita, sumama sa iba. Bakit ba? Bakit ba? Iniwan mo nag-iisa? Bakit ba? Sa akin ay nagsawa na. Sinusunod naman kita. Kahit anong ginagaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Bro. Pisti ka tog bro. Nagkurog naman ko diri. So, dahil namin din sa gawas ron, sugba-sugba manok. Mga lagot. So, sa mga kuan ba, para makatabang kita sa mga ganahan ng mga abroad butcher. So, nakoy 3 questions ninyo as kanang butcher gani. Number 1 is, para nimo bro, unsa may nagmotivate nimo nga mo abroad ka as a butcher? Una-una gyud ang Bisaya lang ko ha. Bisaya ra. Mga Bisaya sa mga Tagalog, pwede rin niya i-translate ngita mo. Kaning mo'y nakapamotivate yun ako is ang akong kuan, pamilya, which is ang among kalisod. Mo gina siya usab pod nakapahimong mupursog gid sa akong mga dreams para naabot na ko ni ron nga pangandoy. So sa una bro, unsa man kanang butcher na jud ka or ni study kag butcher? Katong pagkaibalo na ko nga kuan, gusto kang hiring nga butcher. Nag-training ko slaughtering in situ. Okay. Sa mga gusto mo dahil mag-abroad, need na to ang in situ. Kailangan ta mo training In situ sa Tisda. Tasda. Okay. So kuha na gyud nimo for family nya dream sa nimo nga mo abroad. Yes, kay sa karon single pa man ko. Sa mga nangandoy pa magminyo, gusto nga mahatag la future para silang mga anak. Usa gini sa nga pamagi nga mag-abroad ta. Nice. Para mo angat ang atong kinabuhi, di ba? Oo. Nice. Ang ikaduhang pangutana bro is kanang as abroad unsa may nakita nimo nga mga pros ug cons? Unsa may kanang kalisod ug mga kahayahay? Unsa may imong ikasulti as abroad? Actually, So far sa imong experience. kuan sa ako na experience diri yahay ginonta. Dili layo ra gyud ang trabaho nato sa Pilipinas. Grabe atong paghago pero atong field gamay ra. Dari makita ginato atong mga hinaguan. Nakaapan lang yun, layo ta sa atong pamilya. Correct. Homesick kita lalo na pag nanay mga anak. Mga ginatong kontra pag nata sa abroad. So dili lalim nga kuan ka, di ba? Sometimes makaunahon na ta nga makaingon ta ba nga ang kalayo sa pamilya dili mabayran kwarta, but we have to do it para po sa ilaha, di ba? Future nila. Okay, nice. Ang last na ko question bro is kanang unsa may imong tips o advice sa mga ganahan mo abroad as a butcher? Kuan Kanang mga ni fail, ni attempt, ni fail, unsa may imong mga advice nila? sa ako ginakita na obserbaran sa mga butcher no nga dali ra kay sila mga discourage lalo na pag-abot sa money. Kay requirements mo ginato ang pagpang-apply ang kwarta get.
Ay lang mo ka discourage na kay kwarta makita naman. Ako gani puro ko utang, puro ko loan before nabot ako niyang Kita tanan utang, Yes, yes. Normal ang utang. Oo. Ay mo kadlok. Walang gyud para maabot ninyo yung pangan. Salig lang yun niya, padayon lang, di ba? Ay mo paminaw na mga istorya sa mga negative. Mm. Kung naagilin niya inyong future o mumaabot nga mga panahon nga para sa inyong pamilya. Salamat bro, salamat bro. Thank you. Shout out ko sa akong mga magpapa sa akong mga igsuon. Isa rin sa akong mga nakaroon sa ilang balay. O sa mga kaming butchers na nangandoy pa. Shout out ko sa inyo tan. God bless. Salamat bro. Unya na ng practice be, tubang na. So bro, ano nga pangalan natin? Nakalimutan ko, Jao? Si Gertrude Dignalig. Ano? Ano From pangalan? Gertrude Dignalig from Quezon City. Quezon City. Shout out sa mga taga Quezon City. Bro, meron akong tanong sa iyo bro. 3 questions for the sake and benefit sa mga gusto mag-abroad as butcher ba. So number 1 question ko is what motivates you to move abroad, to work abroad as a butcher? Siyempre, unang-una, ang aking Family. Then, siyempre, ako gusto ko rin naman talagang mag-abroad. Then, mahal ko din talaga yung trabaho ko na pagiging butcher. Nice. So sa Pilipinas butcher ka na or you studied butchery? Butcher na ako. Butcher na ka sa Pilipinas. Okay, nice. And then paano mo na yung opportunity na mag-abroad ka? Saan mo nakita yung opportunity? Online, through a friend, or Actually, madaming opportunity pero sa online ko na siya na lahat ng mga agency pinasahan ko online. Tapos, awa ng Diyos, napili naman ako sa magsaysay. So bro, number 2 question bro is ano yung pros and cons based sa experience mo dito sa abroad? Pros and cons ko, unang-una syempre, maganda yung salary. Then yung pangalawa, yung cons ko naman, malayo sa pamilya. Malayo sa family. Ano ka, single or married? May anak? Married na ako. Married, may anak. Meron na ako. Sige, batiin mo yung mga family mo sa Pilipinas, Quezon City. Binabati ko nga pala din yung papa ko, mama ko, mga kapatid ko, asawa ko. Mga biyanang Nice. ayaw. Number 3 question bro, final bro is ano yung tips mo sa may balak or may gusto mag-abroad as butcher? Tuloy-tuloy lang kayo. Apply lang ang apply tapos siyempre pray lagi kay Lord. Huwag magpadala sa mga negative na mga Padala sa sabihin. mga negative kasi ganyan din ako dati. Maraming negative. Pag na-fail ka, it's okay. It's okay to fail, di ba? Ma-decline ka, it's okay. Okay lang. Just continue. Continue lang. Kasi based sa experience mo, second attempt, di ba? Bago ka na-accept dito. Nice. Thank you, bro! Salamat. Thank you, boss. Bro, kumusta to? Sugba na, bro. Okay ra. Kira? Kamay na lang kulang. Ganda na. Sipa na kayo na dihay. Pero palit ra na ha. So, bro, na ako'y pangutana ni mo, bro, kung okay ra, bro. 3 questions, oh. Right. Akong una pangutana, bro, is kanang unsay naka-motivate nimo as butcher diri sa gawas? Pinakauna na naka-motivate sa kuha is akong pamilya. Family. Family. Para makatabang ko sila ha. Diri ko mga press sa gawas kay mas dako ang salary diri kumpara sa Pilipinas. Mao jud na number 1 reason nga nung nako diri tungod sa akong pamilya. Sa ato bro is kanang butcher na jud ka or eskwela sa ka o para butcher. Butcher na jud ko daan sa mua sa Davao. Trabaho ko sa Rowena and Romy Meat Shop. Hello Mi. Mayong buntag ya. Nice. So unsa man nimo pagkuan dire bro? Pag abot dire bro? Through friend, agency or di-apply ka ikaw? Sa may kaagi nimo? Through agency. Nag-adto ang Magsaysay Global Services Incorporated sa Tagum City. Nagpa-job fair sila dito Usa ra ka apply bro? Nya dawat ka? Usak. Kaluyan sa Ginoo. Kay isa ra jud ko nag-apply. Nice, nice. Nagtsambahan po na nadawat ko pod. Nice, Kaluyan nice. sa Ginoo. Nice. Taga-asa kita bro? Ya pangalan bro? Taga Davao. Tiw. Davao, Elmer. Davao. Oh, bad. Shout out Cubs Primate. Nice. So, ay kaduha nga question bro is
unsa may mga disadvantage ug advantage nga na-experience mo diri as abroad? First disadvantage is homesick. Homesick, dayo sa Kasi family. mong pamilya. Ayaw kasi mong pamilya. Nga, magsakit ka. Ikaw ra isa, way magatiman si Muha. Tinuod gyud na, tinuod Mhm. gyud na. Imuha tanan. Imo tanan diri. Imuha tanan. Yes. Imuha tanan. And advantage, siguro number 1 jud, salary. Salary. Kwarta. Mm. Dako jud og makagain jud kag extra money kung diri ka magtrabaho sa Abroad. abroad. Mo jud ang number 1 na pinaka-advantage. Nice. Mo ko nang isa nga nami diri ka. Nice bro, nice bro. Ang last na pangutana bro is unsay imong ikasulti o ikahatag nga mga tips sa mga gusto nga og abroad isip usa ka butcher? Sa mga gusto mag apply abroad as a butcher, apply and apply lang hantod sa madawat mo. Ayaw mo kawalag pag-asa kung Tinuod hinay yun. ang progress sa inyong application, at least nakay ginalihok para ma-change imong kinabuhi. Salamat bro, salamat kay bro. Gracias. Okay lang kayo na. Which one do you want to eat? You want spaghetti? Okay, barat mga kaibigan. So, oy bro, sila pangan na to, pangan. Regjan aninyon. O sa Taga- Ryan from Davao. Davao, shout out sa mga family mo sa Shout Davao. out from Davao, akong family, especially sa akong mama. So pag ulan namatay akong papa, gikan naka-abroad ko 1 year. So akong mama, kumusta ka diya mga Carmelita aninyon? Akong wife o akong mga anak. Oh, you married. Good job. Welcome to the family. Rona, Nay anak wala. meron, dalawa. Dalawa. Sensen o ganyan, kumusta kayo diyan? Nice. So, na ako question mo, Brad. 3 questions. Number 1 is unsay nagpa-motivate nimo nga mo abroad ka isip usa ka butcher? So, ang nag-motivate sa ako agyon. So, ang butcher, so nangita ta og maayong trabaho, stable job. So, ang butcher, maka-abroad ka because of your experience. So, ang So, butcher ka sa Pilipinas, sa Toa. Pilipinas, so meat cutters, every time naga-ibon,
nagaihaw o baboy, baka Sa ato sa sa Pilipinas sa Davao. So bro, yun sa man mo pag-apply dire bro, na sa man gi-refer kag friend or ni-apply ka agency or Referred by friend. Akong friend nasa Canada. oh, butcher sa Canada. Butcher sa Canada. So siya yun ang Refer nag-refer sa nimo. ako. Dahil First application na niya na approve din ka or niagi sa first application. So pag apply na ko sa Magsaysay Global, wala akong agency. So as a butcher, nadawat din ka. Nice. nadawat din. Nice. Isa po. Nice bro. So, congratulations day. Nakakadiri ka ron. Ang last na question ako bro is sa mga mga tao nga ganahan mo abroad, isip ko sa kabutcher, unsa imong tips o advice nila? So, ang advice sa inyo mga bro, mga butcher, focus sa inyong unsa ba inyong goal. Sa Focus kinabuhi. lang mo sa kinabuhi ninyo na inyong ginabuhat karon. Walay imposible kung inyong paningkamutan inyong Agree. buhat karon. Basta kay ang inyong buhaton karon is focus. Padayon lang. Padayon lang sa inyong pangarap. Never give up. Never give up. Nya dili magpada sa mga negative nga mga story sa mga tao. Tama na. Yup. So salamat kayo, Brad. Salamat, Yes. salamat. So ang ato ang sunod nga interview karon kay from Karkar ni siya. So Vincent from Karkar. So first shout out sa imong family dito sa Karkar. Shout out tayo lahat sa mga pagkakas ko sa Karkar, Cebu. Mga Gascon. Gascon. Mga Lagora, mga Labra. Labra. Ang mama na nasa Manila, si Bella Labra. Ang mangod nasa Manila, sa Pasay, nagtrabaho sa metro. Nice. Paano dito? May ubay sila. Shout out. So, bro, na ako ipangutaan na lang nimo bro is isip ko sa kabutcher, di ba? Na ako tulong question. Number one is unsay nag-motivate nimo nga mo abroad ka diri bro? Isip ko sa kabutcher. Ang una singgana na yung eskwela mo Lucas. Baka ng college pero ang tito ko na nasa Australia na nagtrabaho sa processing plant. Dito machine operator siya sa Australia. Buti nag-motivate siya ako sa reason ba. Okay. Sa side ako mama, hindi ka afford totally sa college tuition for the whole 4 years. Nag-suggest akong uncle na nasa Australia, si Kuan, si Ruel Gascon. Shout out din sa akong uncle na sa Australia. Shout out. Nagkuan din ako na mas better daw if ever na hindi na kaya, pwede naman ako mag-take over to Sindar School. O na to butchering. Okay, so ni eskwela ka o Butchering yun. butchering yun, test na? Same nag-test da pero in situ siya pero dili siya kon meat cutting certificate. Okay, siya okay. And then bro, unsa may process bro pag apply nimo, unsa man kanang refer kag friend or ni-apply ka mismo? or- Wala, bali kuha na 17 years old pa lang ko. Nag-training na ako. Oh, 17. Nice. After na ako kuan ganang training sa butchery mag 18 na ako September. Na-job fair sa Imus Cavite, mo na experience So sa Manila. sa Manila. After sa job fair, apply ko test da, nasakto sa na warag gituyuan sa Ginoo na nag-interview na ako sa Metro, taga Cebu bay, taga Karkar bay. May tira. Lagi. So mo tong opportunity nimo. Mo na dito giingon na blessing in disguise ba. Pag-adto daw sa Mani- isda, job fair. So wala to nimo gidahom. Wala to nimo gidahom. Ang interviewer Tagalog sa Buya. Mao lagi. oh. Pagkakita na sa resume to. So ikaw ni try lang ka. Wala may, di ba? Wala may kanang wala experience. o may kumo sa pagsuway, di ba? Oh, wow. So mo to nya human na dawat ka. Dawat na niabot ko og kuan ay ganang almost 8 years ago na nagtrabaho sa Manila as a butcher sa supermarket Okay. sa Rockwell, Makati. Shout out tayo sa mga kauban ng daghang Bisaya. So mo to nag-motivate gid nimo murag na sa mong family gyud. Sa mong family ra motivate nimo nga mag-butcher ka. Bro, kung question number 2 nimo is since na naman jud ka diri, unsa may advantage o disadvantage nga abroad ka? Sa kuan kanang disadvantage yun sa kuan ano disadvantage
kanang layo ka sa pamilya ba. Layo sa pamilya, yes. Layo sa mga happenings, mo na ilisod lang sa atong abroad yun. Kay dili lalim ang malayo ba. Yes, I agree. Samtang ang kontra dyan mo kay mental ba kay ang pressure, problema, imo Yup. masuluhon kay ang imong sulti nila maglisod sila dito mas better na imo na i-shoulder. So, sa ato amang goal is, kung nato sa gawa sa ilang mindset, hayahay ta diri. Hayahay. But it's not, Ay, diba? hindi dali man bro. Murag sa ikaw na naa ka sa Pilipinas pa na waka ka experience sa abroad, ang imong mindset jud. Hayahay ka. Kaya na. Dali ra kayo. Dollar earner ka. Kaya tungod sa kalisod sa Pilipinas, kaya ano na nako. Inikabot rin na ma-experience mo actual na So, diba? solo ra. Imo tanan diri, di ba? Imo Wa kay tanan. mahoy. Wa Masakit ka, wala mo pamilya diri. kay imong kauban sa balay, pares mo naghago, pares mo kapoy, pares mo na problema sa trabaho. Nana, dili sa pwede magkuan. Pwede ka mag-open up, pagawa sa stress ba o pressure, pwede ka mo gawas Share, ka o share ana naning banding natong buhat ron. Wala siya kuan Wala siya, advantage. ang advantage is... Ang advantage niya kay maka-learn ka laing culture bago maka-appreciate ka sa laing nasod, Yup. laing nationality na ano na. So diverse diri kay diba? Diverse ba? Kay dili lang Konti. Filipino, na Americans, Mexicans. Na American, na Mexican, na Puerto Rican. So, makibaw ka sa culture sa iba. Relay sila culture. So ma-boost din mo confidence diri. Oo, Diba? ang expected ganyan ako sa una na nag-abot ako sa Amerika kay mumay kong English. Pag abot rin mo, shikin din naman noon. Di ko ano eh, nabawa dyan. Kaya mo na, advantage na dagang knowledge, na dagang learns na ma-experience. Kunya, ang mong patient rin sa Amerika o sa abroad, mo level up dyan kay mas priority man mo ang future ng family mo kaysa magpadakas mga daotan ba. Yep, I agree. Mo na nakanindot sa diri na kita mga Pilipino diri ron get together tanto na chance kay murag mo na time ba na Yep. feeling mo na naas Pilipinas kay get together tulad na naman natin mga pag-counter eh. Wala siya dot ay spaghetti. Wala siya ba? Packers ba, no? Pakas ba? Nice, nice. So ang ikatulo lang ko question bro is unsa imong tips o advice sa mga nagplano nga mo abroad isip mo sa kabutcher diri sa gawas? Ang plano, advice ako sa mga nagplano na mag-butcher sa Pilipinas or slaughtering kay inikala sa tuwa kay atong mindset kay butcher na mahawak ng kutsilyo kanang mindset ta okay siya kay mo man skill na to jud pero inikabot mo sa abroad rin sa tuwa like Canada, Australia or kuan depende Nasa man ka, sa yes. land good. Mhm. Inikabot mo diri is scattered na mo. It's either magkuan ka sa boxing, kuan ka sa packing or Depende kung asa kay assign nga depende department. kung asa kaya sa dili kay porket nag-butcher sa tuwa, natay kutsilyo na skill or machine. Random Ito, diri. Random diri, random Oh, position. okay. Pero ang kuan yun ako nila kay pag push up kung taman kay ang kung ma-assign ka sa line diri dili jud dali man kakapoy sa kutsilyo kay bisan kapoy na ka trabaho jud kag taman Kayo jud ka diri no? wa mo kailain choice kay Yep. kung muhunong ka tak-tak mo ka sa trabaho wala jud say nindot na bati kumbaga nindot ang sweldo pero kapoy kayo Yep. pero wa jud kay mahimo kay kung sa Pilipinas ba mas dako man rin ang sweldo kaysa sa tuwa gud mo na lang ko amba ang motivation Trade lang off, trade off. ang trade off na lang jud dere motivation nimo kay ma-stress sa dollar o ma-stress sa peso. Mo na lang jud na yung magpagahi nimo kay kung uli ka sa tuwa na peso ka 13 days dere ka kuaro war do ka adlaw panarbaho na nimo na ang 13 Yep. days sa tuwa so advantage jud siya. Yep. So advice na ko dira anton na na chance ma experience o na mga libreng training or something Grab ang opportunity grab the yun. opportunity, learn the job. Iano jud yung expertise sa Na trabaho. dili ma-discourage dahil, di Hindi ba? ma-discourage kay ako ni abot ko rin sa US 8 years mo ko nagtrabaho sa Pilipinas before ko nakalakaw. Kaya daghan lagi Wow, 8 years. obstacle. Mhm. Ang uban naabot ng 3 years nakagawas niya depende sa porsigido na kamo na mo apply mo pa no abroad Canada, Australia or US make sure na ay mo kahadlok mo kung IELTS di ay kay mo man jud kahadlok ka sa uban kay the more ka mahadlok the more mo may chance Yup. mahay ka Ma-discourage, no? ma-discourage ba Ma-low self-esteem sila ba? pero ako, nangusog lang dyan ko kay tungkol sa Karisod ng Pilipinas. Oo, lagi. Nasa daga nag-inspired na ko kung pada sa mga downside ng mga tao. Mo ang nana ko dito, nagkakita karon sin. So, salamat kay Sangay, Vincent, di ba? Karkar, from Karkar. Woo! Nagagawa ko sa isip, sa una. Oh, kakao kayo.
Sige bro, salamat bro. Ay, problema.